Hello guys, madung adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel Ai and Mariano Family. Karon ding adlaw guys. Gibagan ko kuan ngipon. Gahong kuan baka ning pinakalas bitaw pamuok. Nananing tulog guys, dugay na dito pa kus Manila. Nya, tulog na ni siya ngipon agud ning gawas na. Inja ni ka sunod adlaw na pod mohubag. Ja mawa na pod, ja mohubag na pod. Ja mawa na po dyan karon ning balik na arang hubaga maglagas kong kaon kay sakit ang tutundan gilusayan ko na rin Anja og maday guys di man na mantos kay sakit lay kadyo kay sagdami ikaon di ta kakaagtaron kay sakit nga madtukos kuan alis siya suwaya na hagpa-check up atos na gipa-check up ang parami bitaw sa jahang dentist ato ko tumudong og mapuhon guys. Kay kuan, gabi gipanugnaw ko. Ngat kadyo. Magkaan ko, maglagas ko nga kay sakit nga. Diyan nigmutan ko, marag na yung bara dari banget ngat kadyo. Guys, Dynamis Dental Clinic, guys, na ang kauban. Pag umang kanilister na guys, mapabunot ko siya agawa, magpa-check up ako guys. Sana, mananghit pa ko, okay ra ba sa doktor nga mag-video ko inja. Mananghit pa ko guys, at tangiran ninyo. Hello guys, daan ako skan guys, Alicia, das Aliana dia. Wana gibuban siliksian guys kay gikan man mig dental. Diya guys, wala ko naka-vlog dito sa jud mismo nga maoy iing istorya sa dentist. Kay kuan. Daghay tao. Diya mauwaw po ko mo video ato sud ba diya. Kuan day guys, daghang problema kasi di ay gahungipon mo nang grabe ding dengot-nguta kay ganana na day kuno og aghahuang pamuok mali kuno pagkatubo kinahanglan jud kuno nga mabunot kay og di magbalik-balik ra ag hubag nay posible nay kuan kuno ba guys madaot kuno ag ang ipon kay ganana na mo na dang sakit day kadyo inga nga ang dani Inga po sa mamatay. mo ri guys sakit kadyo mo nga inga nga ang baba kay gakuan ganana na kuno ja perahonon kuno guys ja mahal ilahang pangadyo kay operahan pa man og kahiun man kuno diya kanang nay ekstrihan pa bago ipton kay og unsa kuno pagkakuan sa ngipon gahigda ba or unsa pero ingin jud ag dentist guys nga mas labing maayo sunod adlaw og nanak kuno koy kwarta kinahanglan jud kuno maibot kay basig moabot pa kuno ag panahon ay moabot pa kuno nga mahilantan ko kay makahilanat kuno ingani kay samot kuno nga ganana na anja baw nakahilak lay ko pag ingon ni nga delikado kuno lagi kay ganana na anja pagpirahonon kuno paras katiri ba guys nga gijahang kanang na wisdom tooth man ni siya guys nga namali og tubo anja ganana na kanida ni siya dapat gali kuno guys apil kuno ring pikas kay mali ag pagkatubo dani pero kare kuno may ning grabe 5,500 ag pangadyo nila guys so palabot ag kanang nay resita. Das Aliana dia, ang giubanan dia guys kay sig pangadyo na og lulipap wa mako nakagasa og lulipap. Sige katawa, gimingaw ko ng leksian. Huy, hay sa kay mama Ali. Ay ma, nag-away ba mo papare? Ano kaingan mo kag nagaway? Ha? Nagaway dai sila. Oo. Ano kaingan mo kag nagaway? Ha? Bad man gud nang mag-away dai, wa man gud sila mag-away, naglablabra. Dali kay mo palit og lulipap, ang palit og lulipap guys kay sig pangadyo og lulipap. Mamandes nanay kay to maning lakaw. Pag-abot na sila ras tatay og si Tere og si Aliana, si John Mark. Atay Ito isa. nanay. Atay isa. Love you, tay Tapos isa. nanay ning lakaw. Oh, I love you, day. Hi, sa kadali. Hi ma. Ayo hala. Ayo. Kanila man babulgam tay isa. Kamaori ka mo kaagbabalgam. Di man na tay isa duwa.
Hello guys, di anak ko pilar guys, nauli na ko. Disleksian di awak ka nang hilak be? Wala. Nag-module ako. Dili, ama, jo ka nag-module ka, dili. Module day ka be. Wa man naibot ang ngipon be. Nagnana, di pa kuno pwede ibton. Sunod adlaw na kuno. O gusto pa ibot. Di pa na mapaibot guys, kay nga katuan. Maglisod pa kog nga. Maglisod to sila kay gamay ra magang manganga. Sunod adlaw na kuno, text kan ra kuno nila og pwede na og magngat-ngat kuno, imnan kuno og may pinamik. Puntag udto hapon aron mo ko just kuno ag kanang hubag. Diyan ang tana pa ko kanong sakit ahang tutinlan. Usapod kuno ni dar sa ang ngipon. Dari kay nagnana na kuno og ngipon. Sunod kuno adlaw og di ni maibot. Basin ko mahilantan ko. Agara ding makuan na ni guys. Ampo ra ko sa Ginoo. Mauki na ni kay wa palagi may kwarta ikabayad pa ibot. Laag kahapon naman. Laag ko sliksian da. Practice na laag. Asa ka maglaag? Ha? Ma. Naday ko'y power bank guys. Salamat guys sa nag-sponsor nga naka-power bank ko. Adto ko ni Pluramining palit guys. Tagkuan na siya guys. Tag 26. Hello guys, daray ko'y kuan guys. Kanang power bank bag o. Salamat sa nag-sponsor dani. Gikan gi-order ni na guys, gikan ni Plurami. Salamat pod nimo. May Plurami Bulana, salamat dari. Salamat sa nag-sponsor. Kinatatanga daghan pa grasyang moabot sa injuhang pamilya. Dakang sala. Salamat sa nag-sponsor kay naka power bank nako. Pasalamat pud ko sa Ginoo kay daghang grasyang niabot dari namo. Salamat nimo Lord. Salamat pud sa nag-sponsor. Mao ni siya guys. Power bank katong kang tiri ug kang mayor kay gabing dako aman to maratog gantangan kanira ang gipili kay kuwabot ang jaghang bag nga ang bag ra pang lagsunan kanira ang gipili guys kay ganahan man ko dari kay mabit pud ba katong ila tiri karang dako amang gudto maglisid tagda. Salamat nimo ma'am og sir kay baw nakakungkinsa mo kung makakita ka dani ang vlog. Morning nga power bank sir hang napalit. Dagang salamat ninyo. God bless ninyo. Hello ma'am, dara seleksian ma'am. Hi kuno ni kuan bi ati Medit Bakari sabi. Hi kadili. Hi. Hi ate. Kamusta man ka di ate? Si Medit Bakarisa, shout out day ko ni Ma'am Medit Bakarisa. Amping kanunay diha. Amping kanunay ma'am sa imong trabaho. Daghang salamat nimo ma'am. There's leksyon dia or pabujag ka jo. Guys, diyan na dadari glamisan niya liriksian para mag-module siya ang gidadari katong nadto kog Alicia kay arong din na siya maglisod og mag-module kay nagsugod na pud sila module. Danadari nalipay in taon siya pagkakita nga na ang gida kay dugay-dugay na pud ni jawa makita ug wa magamit. Dara daig mantil guys, ahaw nang gibutang nga mantil ag lamisa. Mo na siya guys, dapat dari guys da ag banggira ha pong gibutangan ug mantil para di ngilngig tan-awon. Mo na siya guys. Sagdi saram nang hugasan kay wa pa na mahugasan kay hinay kadug agas. Tig respikas ag hapong gibutangan respikas. Tungtungan nagkaldero. Hi. Naitom na kabe. Naitam ko na ako. Bisiglandong. Bisiglandong. Pila! Laaga na kados leksian na rin guys. Di na mahimuji. Biya. Lahi ra datos Alicia. Pitak yan biya. Mara na siya guys. Anja, ag CR po. Dahapong gipatangag ingani. Kaya arong mag-CR, magkit ag kunot. Gipatang nga na.
Kay gubaon magportahan, mo din naman ang naingana kay ug may tawso di makita. Makit ag kigul. Hindi darag buwak kang kita nam gahapon guys, nabuhi na jud siya. Salamat sa Ginoo kay nabuhi. Na manggibuhian ra gid ko char sa naol. Dara pagkilid. So guys, maura niya mo ang vlog rong adlaw, pasensya na mo kay wa mi laing ika-vlog. At tangiran ninyo amo ang vlog ug mga adlaw guys. Bye-bye guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa mo ang channel. Bye-bye ninyong tanan. God bless ninyong tanan.